Hello mga kasuginlan, update kita karon sa atoang payag nga gihimo. Kining inyong nakita mao kini ang fence na ato ang gibuhat og kining gate usab nga atong gibuhat nga gigamitan nato og angle bar ingon man metal mating ingon nga disenyo og nakuluran usab nato, gikuluran nato kadto og gray. So mausab kini ang atoang balay, medyo naporma na gid siya ug atuan na lang pod nga gilimpyuhan kining nataran apil na ning saging ug ang palibot niini kay para gamay na lang unya ang atong limpyuhan sa panahon nga mobalhin kita diri. So natauran na nato og cladding ingon man naatupan na usab ang balay, ingon man tauran na usab og window, no, nga glass. So para di ay sa inyo ang kasayuran, dili na kita ang nagtrabaho sa cladding niini ug sa pag-atop niini tungod kay adunay miyembro sa simbahan nga mitabang kanato nga walay gipangayong suhol o bayad kun dili kinasingkasing gayud nga mihatag sa iyang tabang nga matud pa niya dili niya biyaan kini nga atoang nga balay hantod nga dili niya mahuman ang iyahang gusto nga trabahoon diri. So siya mismo ang nagtaod ug sa atoang kolorop ug siya usab nag-cladding uban sa iyang helper. So shout out di ay sa atong igsuon diha sa Ginoo nga si Ronald Bughaw ug sa iyahang helper nga si Adja ug ingon man sa mga tao pod nga naga trabaho pod diri. So may mga tao kita nga gisuhulan nga niini nga trabahoon nga dili nato kaya except lamang kay Ronald kay kinasingkasing gyud siya nga nagtabang sa tuwa diri. So ang Dios na lang ang magapanalangin kanimo Ronald Bughaw uban kay Ria nga imong misis timo nga wala usab puas pod nga nisuporta sa buluhaton o sa inyo hagyod na pagtabang sa moa. So salamat gid kaayo sa inyong suporta o tabang sa amua para lang mahuman gining balaya. So mao kini ang hulagway sa sulod ining balaya na sugdan na nato kini siya, nasugdan na ni Ronald ni siya og double walling pero wala pa lang pud siya matiwas o ingon man wala pa pud na pakisamihan ang ato ang kwarto, ingon man ang ato ang sala. So kining balaya may duha ka kwarto kini, ang plano unta ani ni is tulo ka kwarto pero tungod kay medyo gamay man siya gyud ay so duha ra sa ka kwarto. Wala pa pud nato ni siya na pakisamihan pero mao ni ang sunod nga himuon ni Ronald human niya nga ma-double walling kini, iya kini nga kisamihan kay mao man ni ang iya nga plano. Og human niini kung maplastar na kini tanan og pwede na nato puy-an ato kini nga puy-an bahala og wala pa tiles og wala pa puy pintura nga ato ang double walling og ato ang kisami tungod kay short man ta sa budget. So ang among plano palitan lang siguro namo og vinyl usa for the meantime ang ato ang sala og ang ato ang kining balkon nato kay para pod nga nindot pod tan-awon, presentable pod sa tan-awon og limpyo pod siya gyud. So kana lang, salamat kayo sa inyohang pagsuporta o God bless kanyong tanan mga kasuginlan.